Hoy mga pobre, hungitay ko kay mukaon ko. Tutok man ka, reklamo ka. Dali, hungitay ko kay gutom na kay ko. Hinay-hinay ra ba kay matukan ko wa tubig. Te, mana kasi matabaon dito masuko si Don Carlos ba? Humana man kong lungag dito kang, dili na siguro to siya masuko eh. Na, lain ba kayo tog batasan te? Gani kang no, natingala po gani kung anong nahigugma si ate anang tawanaan na. Butan ng gudsiyag na si ate. Gani kang no, nga na po kahang isog kina sa satua. Pero basig dilumay si ate anak ba? Bitaw tino, di man siya gwapo. Pero daghan man daw siya kwarta, saan man na po na. Kana lang. Naara man na mo diya. Hoy mga pobre, hungitay ko kay mukaon ko. Tutok man ka, reklamo ka. Dali, hungitay ko kay gutom na kay ko. Te, mura na dyan siya pungkol. Unsay pungkol? Basig pungkulan ta karon. Mura makag na kami no, sir. Sir, naman kay kamot sir ka na raday mong ngihungit. Na ako'y kamot. Unya gamiton ko nagisagpa ko na si mong namron. Kang ayaw na lagsukol kang, kay basig malubag na imuliog. Nya, unsa pa may gitanga-tanga nyo? Hungitay na ko, kay gutom ko. Oh, ikaw agad ta. Kaya wa man kay trabaho. Pakay kong tubig dito. Sige, Don. Hinay-hinay ra ba kay matukan ko wa pa may tubig. Ay, sorry sir. Time pa. Hoy, Carlos, grabe naman yung pang-alipin ikang. Ay pagbuot ba? Ikaw ba, dako ra kaglawas pero wa kay buot. Naman ta kay kamot. Unsa man ka pungkol? Kabirto ha? Ikaduha na ka ba? Basig pungkol bitaw karon. Nah, Kang, ayaw pagpadaog-daog ka na ay nakipuyo ram na sa inyo ha. Sir Don, dara imong tubig. Aw, good. Hoy, agata, naunsa naman ka? Nagpadaog-daog naman ka ng tawhana. Berto, ayaw na sig apil-apil dira kay dili magud may gusto gubot. Nya, nakadungog ka to Berto? Ako pa nimo may pangmuhawa ka diha. Uli. Ako palagi anak, hiluan ako na ay. Oh, ikaw ikang. Sa mi tanaw nimo. Padayo gungit. Naunsa naman taon ning tawhanaan ni oy. Naa palagi ko'y kaisog, gamit kitang puguon. Yaw-yaw ka? Ay, wala man sir. Sige kang, padayon tag hungit. Sama na, dugay magkagab. Kita ka ni sagpaon na karon pagdali. Ikaw igata, nagtinog-tindog naman ka. Hilutak ng likod, kaya sakit kayo. Sige Sir Don. Uy, Labs, nauli aday ka? Oo, nya nga nung naman mo diha. Ay, mga unta Labs. Ay, sige Labs, kay mo gani uli ko kay gutom pud ko no. Nagluto na kaagad ha? Wala pati Ay, kay... sige na agad ta. Pagungag na ito, pagungag na. Tara kang. Labs, ano sabi kay gimingaw na ko nimo ba?